Balitang Espesyal. 17 anyo sa France, mipatay tungod sa away sa TikTok. Si katrubang Raybox sa report. Usa ka 17 anyos nga tin-iya rito sa France, makatropa, miangkon ngayang gidunggab hangtod namatay ang laing 17 anyos human sa gubot nga may resulta sa panaglalis nga nagsugod sa TikTok. Nahitabo ang insidente sa usa ka camping site sa Villevorde dool sa Paris. Sa investigasyon, nagsugod ang tensyon tungod kay ang suspek kuno gisalikway sa usa ka dalaga nga iyang giad sa TikTok. Miabot sa punto nga nagtawganay sila nga duha, og sa panagistorya ang uyab sa amigo sa biktima mi-challenge sa suspek nga magkita sa camping site. Dito gidunggab ang biktima sa dughan nga hinungdan sa iyang kamatayon. Ang suspek kay aresto man miadto sa ospital nga may samad sa kamot ug miingon nga aksidente ra kini. Yang kuno sab niya nga miadto siya da ang kutsilyo aron ipakita nga wa gid kuno siya mahadlok apan giingong nawagtangan siya og kontrol ug wa tuyoa ang pagpatay. Pastila nagpadagis ka iso ganoy. Sa atong mga katrupang kalalakinan, para kondisyon yun ka permi ibabaw sa kama, pag turbo mga higala, labi naghapo kay kakapoy imong trabaho sa adlawan, o niya manguhit pagin si Mrs. Magabi. Turbo, safe ni mga katropa. Tungod kay aprobado sa FDA, nga doon ay maka og klavuwas ka gama sa Yes to Health. 30 minutos, sa dili pa inyong labing-labing, pag turbo na. Kaysa turbo, wagas ang lakas. Alang sa nagkayusag Pilipino para sa Pilipinas, ako inyong katropa, katropang Raybox, alang sa Balitang Espesyal. Kasikas Express Balita. Cellphone Plus Gold, mapalit sa mga butika sa inyong lugar.